Kwepas. Hala! Murag naala po ni sulod sa kutok pa. Murag linaw kay diri ba? Unsa kay nindot buhaton na ni ha? Hala! Murag na ako'y nauna-unaan bay. Mag-create na kong swimming pool bay. Katong pinakadako nga swimming pool ba? Kay bagay kay diri oh. Linaw kay ba? Unya tinaw kayo. Unya, daghan ba jug isda? Di ko mawadang sudan diri ba? Mag-create na daw ko be. Kay igang na kay ba? Nya init kay panahon. Lami kay ligo-ligo. Katong ni aging create ako. Kay gamay man tong swimming pool. Karon dako na pud nako. Ako na yung sugdan be para maka-create ako biggest swimming pool. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Hala, bugnawa sa tubig oy. Sakto ra gyud ang ka-cold ba? Refreshing kayo. Guwapo jud imo ang swimming pool. Karon, manguha sa kog bato para mapurma ng swimming pool ba? Mahimo dayon. Tama, magkuha sa kube. Kini, murag dagan na jutong bato ba? Makapala jud ko pa sa swimming pool. Sakto dali, daghan na magkaning bato. Karon, ako na ning ipal kay para mapurma na swimming pool ba para makaligo na ko. Di ba gani kung creation swimming pool ba? Ako ba dyan nakabuhat ani ba sa tibok kalibutan? Ngi, murag mabaw-mabaw pamantay. Ako sa sigurin balahanon. Mula alam yung maayo ba? Balahanan ako ni ba? Tama na siguro ni Kalaw Maol, maliguan naman eh. Oh, lami na kay ligo ba? Kay bugnaw kayo, nyatin pa yun. Da, mura magnasa yung Santa River ba? Pero lamang lang nakuha kay na swimming pool. Kay humana magbuhat ng swimming pool. Tambayan na lang, magbuhat na pagkog balay-balay ba? Karon, manguha na pagkog mga kahoy para ibutang na kusog ko swimming pool ba? Manguha sa kube? Bob SquarePants ay, dara ba? Kawayan! Sakto, kay daghan magkawayan rin. Di na ako maproblema magpayag. Mamutol sa ako, be. Kini, makabuild akong balay. Dali, aram ko kayo ng balay, God. Ako pa. Ibutang na nako dito, be. Para makahuman ako balay. Maligo na ko. Hago man na ni mag-create og swimming pool at balay. Pero sige lang, malipay naman ko. Basta mag-create ako, ya makaligo po ko ba. Karon, kay human na mag-swimming pool, mag-layout na po ko para makabuild na po ko balay. Para gwapo kita tanawon ba. Unya, makasilong na po ko ba. Wala ligo ko sa swimming pool. Karon, ako na ning layoutan, be. Ay, tama. Ay, urmaon na akong triangle, be. Stop. Nindot yun na siyang mahuman ni bay. Ako na nihiktan, be, para mapurman akong balay-balay with swimming pool ba. Nahuman naman ang salog para atop na pod. Wow! Hapit na dyan mahuman, bay. Butga na akong salog para atop na lang kulang. Para mahuman akong balay-balay ba with swimming pool. Oh, wapagay na human, estetik na kiyo sa motag mahuman eh. Halang kapoy, basta trust the process lang gihapon. Ana man dyan na mag-build, antos-antos lang. Pero pag mahuman na, nindot na kayo, successful na kayo mong gibuhat. Karon, mangita na po kong salog, be. Plastaran ako na dito, be. La la
la la la, SpongeBob SpongeBob. Kaya nahuman ang salok. Ang problema na ani, atop. Asa mo kung mangitag atop pa ni, ay kanang di malapsag ang ulan ba? Tama! Mangawat na ko laman ng Jeep Rocks bay. Basig na silupin dito ba? Muato sa ko laman ng Jeep Rocks bay. Kusuga mo daga di man ng Jeep Rocks ay. Mura mag naka-flash. May ganay, wag ko na-absan. Impas ang silupin naman ng Jeep Rocks ay. Magamit dito sa kung balay-balay with swimming pool ba? Itao na din ako bay. Kaya sakto na kang init, malamig na kayo ligo. Sudlan daw na ako, be. O di ba daw kumainitan? Wow! Dili, yun di ay, bay. Wow, sakto wa, oy. Sakto pa sa kainit. Sakto pa sa kalamig. Tistingan na po daw na kong ligo-ligo, be. Kalindot, oy. Bungnawa, yun, oy. Mura yun nasa Enchanted River ba? Tingayaw, tingayaw. Kacil, yun, oy. Wow! Mura man kung nasa Jakarta, ani bay? Kung di, Alaska, kay Bugnaw ba? SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! Ay! Mura gutom naman si Giligo bay. Magkuha siguro kong pagkaon sa balay para na ko si Masimaon ba? Sa kay giluto ni mama no? Murag pinirito siguro nga tilapia. Kay namukot man to sila papa ganina. Murag daghan jud tong kuha. Karon, dalon na nako to dire. Para wal magligo-ligo ba magkaon-kaon. Aw na nako to be. Ayo! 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 Hala! Hala na swimming pool oh! Hala! Mura mag nasa Enchanted River bay? Tanawa yung texture oh! Karon pa ko kitaan nga swimming pool nga naay balay. Atay kakinsa ka ni. Hala kabirto na pud di ba? Kahilig biya kay to siya buhat og swimming pool. Tama, kabirto na pud ni. Liguan na pud ako ni be. Ayo, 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 ayo. Hala, hala di pa jud mabasa bay. Pwede ko magpahulay diri boy nagligo-ligo ba? Karon magligo-ligo ko diri be. Santang wa pay tao diri ba? Wow, mag-surfing ko, be! Wow! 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 Ninduta diri, oy! Waiter na lay kulang ba? Pagtagang kong Diyos! Dawa sa tubig yun, oy! Woo! Woo! Mura yung Enchanted River ba? Bugnaw kay ba? Woo! Woo! Hala, refreshing kayo! Oh! Lamia sa paminaw sa ingani, oy, marilax ta sa kasugo sa balay ba? Akong lawas, kapoy na kay sigig sugo ba? Nakita man kong liguanan, mag-chill-chill sa ko diri be. Woo! Woo! Naguta mo na rin mamay. Wala nila kitaglo ba tilapia ba? Ikaw na inon sa miyaw-miyaw. Wala man ni mga buot ang nabili sa balay. Ay, way mga pulos kigibiyara sudan sa lamisa ba? Nag-apre pa yan. Laina po nila mama. Ay, mura magkugdili anak. Hala, kisa man to bay. Duulog sa nakubi kung kisa na. Ayoy, ganong naman ka diha. Woo! Oy, kisa man. Ay, ay, ikaw na po na. Malamang ako dyan. Lain po kambal ko ni Arky. Ano naman po ka diha sa swimming pool? Tanan na lang swimming pool, imo. Kisa ba na matang jagil sa to, abe? Kundi ako naman, ako ato na eh. Pero inoon po, mura mo po kakanak ni Tarzan. Kung ginanaan, nakaminos ka sa ako. Wala mo ko nakaminos. Nag-istorya naman ko kung sa'y tinoon. Nakaminos ay mong naw. Awan na be, kapoy nagbuhat na. Kapoy? Buhat! Oh, nana bugana. Kubo na po na ni mo. Kapoy ba magbuhat na? Kapoy lagi. Kani? Oh, lisod po. Lisod ay ha? Oh, ano yun ako swimming pool ba? Wala na oh, may buto na. Ay, ate yung kabuhay, kagiya, ito na niwag. Unsa lang ang puday
sunod. Ay, nagupo na bunan mo. Kaya nangyay po ka sunod. Sunod! Gupon! Tarawa lagi ako. Gigupa na bunan mo, Papa.